Nawagtangan og amahan. Unya kanang ako mo'y nabarog nga murag kinamagwangan pero ikalima ko gikan sa kinamagwangan pero sa ilang nawagtangan og amahan. Unya kanang ako mo'y nabarog nga murag kinamagwangan pero ikalima ko gikan sa kinamagwangan pero sa ilang ngadto sa among ginikanan og sa mga igsuon mo nang ako murag mo'y nibarog nga kinamagwangan kay di man ko gusto nga ako og akong mga manghod dili katiwas og eskwela kay kato nga pa eskwela pero naminyo ko nga wala ko kahuman og eskwela. Niabot si Charles akong kinabuhi nga sige og una nga mahimo kong nurse or maestra pero sa kakabus lagi akong giuna ang akong mga manghod nga duna sad sila'y maabot nga maayong kaugmaon nga akong nagian sa una nga grabe jud kalisod. Pero inig magtuon ang akong mga alaga, excited kay ko nga motanaw nila para kakat-on pug ko ba haron dili sad ko magbitay sa nga wala jud ko nahibaw-an. Sumauto nga ako gyud mismo ang nang-inquire kay gusto jud kong makahuman. Tinuod na ang giingon nila nga kung madagma ka sa unang higayon, aduna pay laing higayon nga magkol kay walay babag sa pag-eskwela bisan og dako na ka og edad. Bisag ninyo na ka. Busa ang akong ikasulti sa mga nakagraduate karon nga